Gitumbok nga notadong tulisan sa dakbayan Sugbo ang Nasikop pasado alas 4 kahapon sa hapon. Human gialarmahan nga armado. Alas 3 kaadlawon sa Domingo makita sa CCTV footage ang lalaking gasulob og puti nga t-shirt gawas sa siradong tindahan nga gagamit sa iyang cellphone sa Dan F. Bacania, Barangay Pisa og sa kalit lang niabot kining lalaki nga sleeveless og yellow-blue o helmet og puti padayong dayong tion sa iyang armas sa nahong sa biktima o gikuha ang cellphone ini. Sa pagkasikop sa suspek kahapon sa hapon, susama gihapon ang gisulob nini. Nasikop ang suspek nga si JC, 26 anyos, usa ka e-bike driver, taga Barangay Pasil, dakbayan sa Sugbo, kinsa nasakmitan o 45 kalibreng armas o gituha ang iligal nga dugas nga nagkandidahan og 68,000 pesos. Matud sa hepe sa Labangon Police Station, Major Eraño Regidor, nga miangkon ang dinakpan og miangkon usab nga grupo sila sa mga e-bike driver nga manulis sa gabii ug sa kaadlawon. Giingon usa ka buwan na nila kini gihimo gani kapinas 20 kapag panulis ang ilang nahimo sa dakbayan Sugbo, Talisay ug sa Mandawi. Nasakmit sa kapulisan ang motorsiklong iyang gigamit samtang padayon pang gipangita usab ang 5 pa niya ka mga kauban. Turn out, nireveal ang atong dinakpan si TC Kangite nga ang ilang isakyan nga motor nakatultol sa lasala ibilin wherein ilarang ibilin ang yawi bisakin sa makagamit nila tawagan lang. So gubanan niya gabi gitultol niya o dito nakuha na to sa Barangay Ermita. Nanatay ligitian ng remaining nga 5